usa ka nato adunay makahinganghang nga sugilanon sa kinabuhi kun makasinati kita sa kaayo ug sa kapait sa kinabuhi. Apan sa atong pagsugat niini, atong sayran kun unsa ato makatunan ug kun motubo ba kita sa mga nagian natong suliran. Busa karong buntaga, panalaminan ta ang iyang makadasig nga istorya isip usa ka police officer dinhi sa Sugbo. Makuha nato sa programa karong buntaga makapuso Police Staff Sergeant Edwin Katamko, Assistant PCR ni siya sa Bogo City Police Station. Daghan kayong salamat sir for traveling all the way from Bogo para mo guest sa programa. Sir Edwin, kumusta? Okay, sir. May buntag sa Sir Nico. May buntag po sa atong mga viewers karon. Salamat for joining us. Ginaot ka, makapadasig niyo mo istorya, sir. No? Kaya nabasa na mo na we've learned of your story sa post sa Cebu Province nga FB page. No? How is it like, sir? Kanang kakuhaan o inspirasyon ang imong istorya sa may magibatian na, sir? Well, una gid sir, pag-approach ni ma'am atong NUP, sa atong writer sa Cebu Province, naggraduha ko. Ningon siya, this is to inspire others. So, mo gito sir nga, nihatag ko sa akong kinabuhi para to inspire sa uban. Briefly, so sa may mga kalisdanan nga naagian nato kaniadto sir karon, may successful na kasi imong karera, pero doon na dyan kay mga naagian nga mga challenges kaniadto. Tinood yun na sir, no? Nagdako ko diri sa barangay Kamputhaw yun sir, nga anak sa ko sa driver nya sad to say sayo ni taliwan ako ang inahan, 9 years old pa ko, so dito gyud na sinati nato ang kalisod. So pag graduate na ko high school, giprangkahan ko sa akong papa nga dili na gyud siya ka pa eskwela kay driver, jeepney driver lang siya. So ningon ko na ning kamot ko nga dili ko pwede mahuman. So lain-lain akong mga tingwa sir, nahimo kong janitor, T-boy diri sa ato ang golf diri sa kuan, crew sa ka fast food nga driver sir, hanto nahuman ko dili sa yun tud sir kay grabe kalisod kay mahal ang eskwelahan nga ako ang eskwelahan sir. Pero na nagtrabaho ko sa buntag, eskwela sa gabi nya magna sir, magna 9 years. Magna 9 years. Magna 9 years sir. Sa pag-eskwela. Pag-eskwela sir, tungod kay ang 4 years nga ako nga kurso sa education, gihuman ako sa almost 9 years sir, no? Second sem. Enroll ko 2000, graduate ko 2008 second sem. Tungod din sa kalisod. Yes sir. Bali lisod mo gud sir kay ako ra may nagpa-eskwela sa akong kagalingon. So bali sir, kung pilay akong matigom karon nga semester, maura na akong gastuhon sir. Next semester magtigom pa ko sir. So eskwela wala. So anto nabot gyud. Doon na ba higayon sa kinabuhi kaniadto sir nga murag gusto na ka mo give up sa mga hagit ng imong natubangan? Yes sir, labi na imong classmate na himo nimong instructor mura og tanang discouragement sa kinabuhi na ana sila nang graduate na nya. Nakakita pa jud ka sa graduation sa inyong batch nya wala ka sir, murag discourage, pero nahimo to na kong kuan ako sir, encouragement ni noon. Nagpadayon sa akong damgo pagkabot. Tugi unsa nimo pag-overcome sir sa kaning mga struggles? Una lang gyud sir, hugot nga pagtuo sa Ginoo. Di ara jud ko ni hukuan sir. Tapos namili jud kog tawo nga ako ang ikahugoy-hugoy sir. Kaya ato ang mga higala nga makahatag na kog encouragement pod sir. So kana nahuman gyud nun ako sir ang ako ang kurso nga 4 years gi times 2. Education sir. So Education, you're a sir. Professional teacher, unsa may nakapatok mo di mo sir nga musud sa serbisyo Kaling magpulis? akong higala nga suod pod nga retired police pod, for active pa siya, sige gyud siya nako galgal nga kuan pag police ko wala na dili na linya nako. I-try lang, so take og na Polcom sir, one shot. Nag-apply na ko police pero dili pod siya sayon sir, gitistingan gapon ko sa Ginoo sir. Katulo ko una pa nasulod. Nakasulod. So 2010 nga apply ko sir, wala. 2011 hagbong 2012 na ko nakasulod sir sa batch alagad. So dili pod sayon sir, hantod nga naabot ko ngini nga kahimtang sir. Looking back sir sa imong mga naagian, unsa may para nimo pinaka-importante nga life lesson nga imong nakuha? Sir, ang ani lang yun sir, ang akong kalisod sir, mao ako ang kuan sir, manahimo nga kanang taming sa pagkuan nato sir, ako apong nahimo pod nako nga gamit sir nga ningon ko ang akong kalisod dili masinati sa akong mga anak. Akong principle sir unya, salig lang jud ko sa Ginoo ang hugot nga pagsalig sa Ginoo sir. Wow, pagkanindot. And to close this sir Edwin, unsa may gusto nimong ipaambit sab nga mensahe sa atong mga viewers karon coming from you basing sa imong naagian sa kinabuhi? Sa atong mga viewers, labi na sa mga batan-on nga nangandoy, ani na lang yun ang balik-balikon gyud nako na ang hugot nga pagtuo sa Ginoo. Unya mangita gitag mga higala kay influence man gud sir, labi na karon sir nga ang atong unang kontra droga. So karon makabot ang iyong mga pangandoy, likayi ang mga daotang barkada, likayi ang legal nga droga.
Unya focus lang gyud ta sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Maabot ra gyud na nato uban sa grasya sa Ginoo. Wow, thank you so much, sir, for joining us this morning. Salamat sa pagpaambit sa imong panindot kayo nga istorya. Inspiring kayo, mga Kapuso Police Staff Sergeant Edwin Katamko gikan sa Bogo City Police Station. Thank you, sir. Thank you, sa pag-uban ka na mo.